Mga sinak taog saging hinog mga bay. Oh. Nangabali na. Hinugan na kayo eh. Tamis kayo. Dagok yung bro. Tamis ah. Hindi apa mga bay. Agoy. Agoy. Katamis ini. Hinog kayo. Dapat lingkit oh. Lingkit. Hindi apa mga bay. Ligo mo ka busog. Wala ko kuna ng kape mga bay. Lamin ta kayo ni sa kape. Oh. Lingkit oh. Dua kabuk. Oh. Diba? Klaro kayo. Hurot na ako sa sipit mo boy. Kira na po itong tirahon. Kini. Kini o. Duha ka magbuk. Ang lingkit siya oh. Tanawa o. Duha na kabuk. Lumayan ang tagnan ni kape oy. Wala tagnan kape. Napagyod dara. Kini mga boy. Busog tayo ni. Guwang na kayo, kinalik na oh.